Umanda ni man ang tipista. Insa ba kay? Kahit, apay ko mano madalay. Tapno adaman pagbulak-bula maun, kasta. Isan mo ta? Nabayag tupay na jak nagbulakbol. Napayag nga. Kano'y di na panlalawas day na uday, apa nagbulak-bul mau. Kati subay, nabayagan. Hindi pala na panalawas na jay. Ayan di sweldo man nagkarpintiraw. Tasyak ti mangidulain. Nakaduli na yun. Sana man ano na jay. Ay na, sito. No adda pistaan, maibaws ti kwartam. Napanan ni Tatang Nanang. Ay na, piyesta man rin ti barangay tayaw. Iswa sigurado, adaman ni di piyesta rin. Ay, nakamarangmang manidayan. Anya, ay una yun. Katay sweldo na kanina na karidad ngay. Intod na kada kayo? Saan? Una na, nakadulay. Agam jakpachan. Intugo na laki di sweldo na. Makapasuron jay amayaw. Ay, sige tabaw nagmandya po ko yo. Sukunan na ni Tatang. Tapno saan man na may pasubo di sweldo na. Adeng, arak man. May sa akis. Ta para manakman na ito'y kakadwak. Ala, Lolosito! Lolo! Priya, apa nga ka dito? Binaunak ni Nanang! May kayo kan nuyawid! Tama nga, no agbartek kayo manun! Ay, agawid kan. Agawid nagtaon no madamdama. Agawid tayo na! Dua tayo nga agawid, Lolo! Maudi ak, umunakan. Sumaruno ak metla adagos kan ka apaw. Wala, mapan kan. Adto, ti igatang mo iti kanam. Basta agawid kan. Rabi ay, gumawan pa ilagay ama manakaw. Ay na, di yun namaan ti panagawid na. Aginggat saan amal pas ti piyesta Nanang. Ay, una yun tikas jay nga ramid ti amayaw. Hinlaklakay dan tikas jay nga ugali na. Ti kinawulwul na. Imbak-bakit kumay ti agkon-kon si misyon. Kado nga tayo nga gibus tikas tao ya kalbaryaw kanakaw. Ay, mawatak tirik na yun Nanang. Amanyangay. Numutungtan tayo ni Tatang kaslayad at daan na mo't agpapaanawa. Buwan nga ruda, di lagbay na dyan nga mayaw. Isunsamot ti kalakayan da nga artak dito'y lugar tayo. Nagre-retire, nagiti artak, kan sugador, nagiti kataob na. Agam, isaw, di pala ag-retirement. Huh? Iso nga, isaw, ti kalakayan da amin nga dito'y lugar tayo. Naku na yun Nanang. Nagiinom da ni Tatang tikas labos da ata iso mga rod ti kalakayan. Di agbay na. Imbis nga isuro na dagiti babaraw si tinasayaan. Saan? Sa makikadwa nga ginom. Sa tidyak kayat. No ada pa panandagiti ay na makisursurot mal. Ngala, agnakam tulatan ni Tatang. Mauman tumot lang itikas tingar aramidan na. Ramanam ka di da ito tapay nga inaramid di manugang kau marensa. Ha? Ay, amo na gayam ti agaramid iti kasta. Kawan, Ay, kasta tararamidan da di lugar da. Nagimasi ka, ramanam saan na yan napaiti kasta maray. Saan? Depende iti agaramid da ita. Nasamit da ita, uy. Mabitla nga. Ramanam nga mentap no amom. Alaman langan. Pagbigyan ka, mariminggay. Ay, natamaan anak sa mo dyan, mare. Agrigos mo dyan, diba nagkita? Ibusan takit ni na ito, ta. Saan matla kaya't nagite kabalay ko na ito? Baka barte mo gayam na ito, mare. Sana balay ta italaang, mare.
Di oray, tulod ka nga agawid. Wano saan ka maturog kan dito'y balay. Ay, sana, Mare. Sa pulon na kayo balay, bay. Agawin na mo lang, Mare. Nalang araw da, ibusan tanda ito. Sa tanto agwashing iti ara kay Jay Star. Ay, napanan di kumari kun ngay. Apay, di mo pinastrag dito'y balay, anak ko. Nagawidan nanang. Ah. Paspas trakak ngam di namat kayat. Apa yang nagbartag kayo? Ay, diyak mo amawa makabartag gayam na yung painom ni Ninang mo kanyak. Anya? Maya mo gayam tirik na din mabartag na ko. Mabukaw gayam ti problema, dupa. Ngala, mabait lang talabaran kayo. Agsukat kayo, nanang. Ay, nasakit ti ulo. Ay, hangover day tananang. Nabartag kayo, di kalma na si Mangpet. Awam pa'y jaya, ma'am. Awam mo't. Intun bigat pa'y lamal pasti pista. Di pa agawid day jay ha? Madadangag sakit ti ulo. No malagip ko ti arami jaya, ma'am. Ay! Awanan. Naibusan jay purdiya na nagkarpintiro. Kanya nga ron ngay, awan mabalin tayo ah. Bagbagaan yun tumanan sumangpet. Hello, Insa. Ay, anya ngay tikas tangay churam sitaw. Ita ka lang agawin. Sapay disura sa tirabi ay. Nagmurseng ka. Ay, nagangdud ka. Ay, na ito bakit ko na yata agungat man ay. Sa anak ba't nga babae? Dala, subrikan. Tayong kagdigaws. Balamilak. Pagdigusan na katrabrabi ay. Si kakit di tagdigos abakan. Tapno na bang loka akaabay ka? Apa yung katusangay bakit? Nagsukatan. Nagtungrit ka. Aldawasan ka, nagsuksuka. Nagangdud ka, laklayan. Tang, ayan ti sweldo yun ang nagkarpintero. Awan, napukaw. Narigrag ko di piyestaan. Wana, rinagragyo di sugalan, tanaabak kayo manan. Liber Jim, ay saan ba ta? Narigrag ka o agpaisaw. Anya matikas tang aramid yun. Awan pa'y makukwar tayo mat. Awan maururnong yo asweldo yo. Ure-urnungan nyo lakuma. Tapno danto kautan nyo nagkasapulan kayo. Ibisyo yung mat amin ang kwartayo. Uy nga ruda, sa intunawan kwartana, kasla kakasay. Kasla nakuturan naman o. Agtala ka man mo di tain sa. Kasanon nagsakit kayo. No ma-hospital kayo kapoy ti kabibisyo yo. At nangarod kautan nyo a kwarta. Ay na, di yo ipanamnama amin kada kami. Tandamot anak mi pampanunutan mi, tatang. Uy nga ruda, feeling baron tumo nga minita nga ma'am. Lakayanan na diyang pampanunaw. Nagsweldo kayon tumanan, ito diyo adagos kanyak ti sweldo yo. Tasyak ti mangidulin. Why? Itid montaw ka ni Berjay. Taisaw ti mangidulain. Kanliklikan yung taginom, tamadadaal ti salunat yo. Madadal, tabaram. Ay, Nagsakit kayo, makamu kayo na awan pagpadoktor yo. No di ka agidulin ni ti kwartayo. Why? Ha! Makaamu kay ti bagay, sitaw. napanan man ni tatang bakit? Napanmanan nagkarpintero ah. Sayang ti matmatgadan na, tadimot agidulin iti kwartana. Makamu da ano, di dagnakam. Awan lang rudan ti paggastusan da dito balay. Tay provide ta amin nakasapulan da. Wan nga rod ah. Nasingpetan sa ngamin unay bakit? Iso nga agabuso ni tatang.
Ay, barang agbalbaliwan alakay. Ta, sinermonak man itayon, sakbayan na pa nagtrabaho. Umay kay jay balaya, tadaman na ni naramid jay manugang kwatapay. Ay na, makabarte umay. Mabarte kak tumanain maray. May tidamo laday jay. Ngamno iti sumaro no mayat taon. Kasladanum langan. Ay apay, anyat okasyon maray. Awan. Umay ka lang, atag sasango tayo ng agkukumaray. Aywan, nakita mo nila kay mo store. Mayaman titunggada iti arakan. Ay na, rugyan naman rin ako na. Ay, pagsasarangunan tuman ti aginuman. Isungaw may kamutan, maray, tapno quits. Ah. Tapno saan ka nga konsumisyon ka nila kay mo. Yaw, awan mo, tidudukot mo. Ay, ay, unan niya. Malamang nga ron, maray. Sige, umayak. Urayan nakbait, maray. Berdi anak ko, tulungan na. Berdi, bakit? Agring ka. Addan ni Tatang. Berdi. Diyak makaangat. Anyat mapaspasamak ka ni Tatang. Inta kitain, bakit? Diyak makaangat. Maulawak. Agpatangkin na ka na. Matayak sana. Ay na, apay aya. Anyat napasamak ka da kayo. Na-disgrasya. Itaray na kayo ospital. Nakadisgrasyan nyo. Tricycle, motor, wano anya. Natinagak, itlay tugtugak. Ayawanan, laburak santi balay ti utek kau. Ay na, apay ngamin nga grabrabihi kayo, aya. Alas 12 na iti parbangon. Yala, isirektan ni Tatang. Ang lisi ka tabag katikaon. Ay namatayak sana. Ay, Greg, di mo baybay-an ti anak ko Di mo uyungan. Linanang yung ayan na. Awampay, napanitayan ti kumari na nga maging kay tawampay mulaang. Apay nga'y, yak pala natay, maglalalakin sa matan. Tilay bagbagayo mo't. Kat kasano, anyat na sakit. Inton bigatan ang agpadoktor tayo tanerabihi pa lang. Ala, ano sakit na. Kabalak pa'y matkit di Pilitak ti maturog. Kumusta ka, King? Ay na, Ma, apay nagbartag kayo nanang. second time ko lang na ito yan nagawa. Sana'y nasa... Anya, matikas to nga ramid yun. Nabartag ni tata nga si Mang pati dirabi Sa ita, nabartag kayo mat. Unay matan, tultuladan yung matan ni tatang. Pangyawawan ni ti dudukot. Pangyawawan ni ti konsumisyon ko ti amam. Mayatikas daw. Tapno quits kamay. Tsak, amo kada kayo. Lukas ta, agin inom ka mutan bakit? Una, tapno patas talang. Ay, agsangot taman nga ron nga agsat. Bakit? Hay, kauna, ada kwarta maya. Nagsweldo akaw ni di Kalman. Isaw ti paggatang tay ti arak. Ay, kauna. Pagsyatan tangay. Agung ti anak ta, no makita na tangag shot. Mapantay jay ili Inta agbir house. Napanandanan ng kantatang, bakit? Diyak nga rodam mo, Greg. Di da man nagpakada rimwar. Nagguyog na nga ta?
Huwag siguro Ito'y kinalan din siya. Kapanamnitangay. Ay, umaya pa niya. Ay, sus. Bakit? Batak mo, Jay. Dananang kantatang di agkib-kibi na magmag na. Nabartak dan samad. Ay na. Apay ngay. Anyat mapaspasamak ka dagiti dadakkel kon ngay, Greg. Awan. Apay akasta damatan. Nakasursuron nga ginom ni nanang bakay. Yamat ti kasta ngay suranda. Nanang! Tatang! Umay kay dito balayan! Di kay agit na dito kalsada! Na ikaw ay nagsakit ni Sakak. Limtag matayin. Kaarak yu day tantatang. Adagas mo dito anak ka. Awan, ni nanang ano day duldulin na nga agas. Bawa na nakaw. Uray siya nga raw. Nasakit mo ti ulo. Anay ka. Ay, tanggadan nyo day ta. Agtalinaad kayo dito balay. Diyak pala makatrabaho Limtag mati Sakak kaon. Apa yun nga Gapo nga ro diti arak day ta. Isardan yung amin ng tibisyo yo. May sa kayo mat nanang. Nakasursuro kayo nga ginom. Malugi ak mo nga minan no dya ka ginuman akaw. Diya mo kayat nga bakit kaw ti agkun-konsumisyon na. Ha? Naumakaw nga problema. Anya mo ta klase ti panagpampanunot ti kastan nanang. Imbes sa tulungan da kamang bagbagakin ni tatang. Ay na! Manunatawa na pamagbaga! Ti may bagbagakin ko na ang umawam mo din ka na. Isuasabay ako na. Ay, na yan aya. Kat, ayan di sweldo yun, hindi na panalawas tatang. Awanan. Naringreg ko manan. Yak makapag natalimtag ti Sakak insa. Sa pa'y piyeste di ka bangibang abarangay. Ay ka, anyay ta. Tanggadam pa ita sa kama. Tasyak mo't napigsaak. Isuama pa anak man ni Jay. Kanya, mapan ka nga oras sa anak akadwa. Kauna! Ay, ororayan ka kiday naging nga umimbag ka. Nalpastong di pista. Ay ba man ni Priya nga apo ko ta. Aday bagakin ko na. Ni, apa yan nakasukat kayo, Lola? Papanan niyaw. Sana na yan, nasakit ti sa kayo? Nasakit ngam anusak. Ala, umay kaapok ta kuyugan nak. Ha? Sa dino, Lola? Ijay pistaan. Kibinan nak. Sana balay, tadamat sa rukod ka. Alalayan naklaang. Pasalog mo't nga minti balay tayo. Narigat ti magna. Ala! Anyat ko anyo di piyestaan na yan, Lola? Inakla agbuya. Alaan, kadawaan nakwain. Kwa? Ang pakada kayo pa yakadanan ng kantata? Ay sana, tadidak mo't la palubusan dagi jay. Intakit din. Kibirin nakwain. Mala! Duwata namang kibin ka ni Lolo Priya. Daw mayak may. Ha? Di ka pa inapan. Wan! Nagdigusak pa'y nga main. Mala! Intayaw! At dan nagijay trupak kijay. Sa latawanan. Diyak kaya tiyag absent. Malalalala! Intayaw! Apay nga impake ka, bakit? Papanam. Papanan tayo ko nam, tapumanaw tayon ka dagiti anak ta diti balay dananang kantatang. Ha? Papanan tayo? Adan na sa pula kapagabangan tayo. Agabang tayo pa iti pagnadan lakay. Panawan tayon dananang kantatang, bareng agnakamdan. Anya? Ay, nauma ako ni tiraramidan da. Sakit ti ulo ti papay da. Kasi ta, saan daman na nanagawid? Naturog dan iji piyestaan gapu iti nakaro abartak da. Kas di lang arudan ti kasasaad ni tatang nga maginumpay laang. Kasanong aging bagnay? Ay, natangken mo't nga minti ulo da. Ay, iso panawan tayo idan.
tap nagnakemdan lakay. Ay, lakay. Umugay ang bagastan. Pati mantika, asay, nasukar, kape, kanda dumapay. Niya, sapay jak pa'y makatrabaho. Taki marumot sa akak. Ay, pangalaan tangay iti kanun talakay. Ika pala umutang iti karuba. Pinanawan na tamot nga minan na birjay. Awanan, ti libre akanin ta. Huwag nga raw, naumakanaw niti araramidun ta. Pinaybayan datamutan lakay. Kasanutan ngay. Inak agtrabahon bakit? Naimbaga kaon. Mala, agananad kawain. Kanliklik ang pailat yung ginumlakay. Tapno saan man ninalumtag ta sa kamwain. Wen bakit? Tanay, pampanunutak dagiti utang ta. Masapol ang mabayadan ta dagijay. Tajak kayat da utang na. Wan, nakasarita kong tibus mo. Imbaga kasyak ti pang tidan na iti swildom. Tapno saan mo ang maibisyaw. Yala, sikat ti makambo bakit? Basta idyamutan ti panagbarbartag mo ha. Amangan mo't no ibisyom ti sweldaw. Saan? Bakit kinlakaitan? Isungag sing-sing putan, lakay. Nay, siga mo gayang berjaya anak ko kay na. Naimbagman tapi masyar ka. Malalala, sumrika anak ko. Ay, agyaman nak nanang. Kahit, kumusta kayo ngay? Da kayo tirumbo nga kumusta ek. Kumusta kayon kini tatang? Kakastoy Nasaya mula nga uray kaskasanaw. Ni, nagadumot ti suman di talamisaan nyo. Linuto yo dagita? Apay anyat okasyon? Awan, lakok dagita anak ko. Ha? Tultulungak ni tatang mau ngagbiro kiti kwarta. Tama siya na muking kuana. Ke, mayat Ang hamangan no pagbisyo yung mula ang timatmatgadan nyo. Saan? Tagbalbaliw kami. Kano, mangrugrugi kami nga gurnong iti kwarta. Ay ke, mayat nga rudan no kasta. Kat, anya ngay. Amo yun no kasano tirigat ti panagbiagita. Tawan kami na pagsangsanggiran nyo. Ay, huwag nga road. Pinanawan da kami mo tinanak ko. Kagura da kami kaday nga aging gaitan ako. Saan? Saan nakagimura kada kayo? Inikan kaylay ti pagnakman nyo, nanang. Ha? Saan kami nagsubli diti balayo? Andan pinatakder mi abalay may jesular da Greg. Basit la abalay ngam tinapatag, andan makuna abalay may nanang. May ka, nasaya at nga rudan o kasta, anak ko. Sana bale, tao may da kayo latasar sarungkaran. Basta mawayaan kami, nanang. Pinatgan ti Diyos, dagiti kararag ko, asapay ko matag na kamatlaang dagiti dadakkel ko. Naragsakan gapoy ti makitkitak kadakwada itan. Uray bakit kan lakaydan, agbinbin nadang dalat na itirigat kan ginawa. Kat no daduma adamot pagsayaatan ti ipapanaw mi. Tanapilitan kami ang nagipatakder iti balay mi. Kat ita, adan bukod mi abalay. Kat kasi ti ingkarik iti inak, saan kami ngagliway amang sarungkar kadakwada. Alakastan, tuy gayim mo, Bergie. Please like, share, and subscribe. Thank you.